Packs mula sa ACS Manufacturing Corporation at sa RMN AM at IFM stations. Para sumali, isulat lamang sa isang malinis na papel ang inyong pangalan, address, contact number at pirmahan. Kasama ang 3 empty sachets of Charm Fabric Conditioner 30 ml or 1 empty pouch of Charm Fabric Conditioner 400 ml or 800 ml. Ilakip ito sa isang white envelope. Isulat sa labas ang promo title, ACS Quanta Extravaganza. Ang pangalan ng produktong ginamit, ang promo week at RMN o IFM station na inyong sasalihan. Kaya patuloy na tangkilikin ang Charm Fabric Conditioner para mas malaki ang tsansang manalo. Deadline for submission of weekly entries is every Friday, 5 p.m. of the promo week. ACS Quarta Extravaganza Nationwide Promo. Hatid ng RMN at IFM stations nationwide. See posters and print ads for details. For more information, visit facebook.com/ACS Quarta Extravaganza and rmn.ph. Promo period is from July 31 to November 4, 2022. Per DOH FDA CCH SRR permit number 0524 series of 2022. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Nga naman nga dili tanan gipamili sa atong Ginoong Jesucristo nga magsabwag sa mga kamatuuran nga iyang gustong ipasabwag. Akong usbon nga naman nga dili tanan namili ra man Diyos Kristo, no? Una katong 12 nga mili siya mga tinun-an 12 dahil nahimo mga apostol. Nganong dili tanan? Nganong pipila naman? May to tanan yun, no? Kaya aron daghan yun ba? Nganong dili tanan gipamili sa atong Ginoo diya sa pagpanguna sa pagpanudlo. By the way, San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod 23, babasa na ito na diha. Mga apostol, mga tinunan, no? Gipamili ni Kristo. Dili man ito tanan, no? Kung atong tanahon sa maong panahon, daghan kayo, no? Daghan na. Nga itong higayunan ay mga Hintil, kalamog na ni mga Hudiyo. Nganong dili tanan? Nganong dili tanan? Okay, poino. Sayro na ito na, no? Sa atong pagpadayon na iniining atong dulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay. Mga tahuran sa gihapon kita, no? Atong mga kauban sa gihapon ang mga kauban nato mga radyoman kasama ang radyoman Danny Luod sa technical side, kasama ang radyoman Dax Ilumba o pasiunang pagtimbaya nato, no, sa atong Amahan Father, no, nato dinhi sa Stasyon RMN Dipolog. Ang atong Amahan diri Station Manager o Sierra Mike Edgar Dacumo, ubay na gyud sa iyang tibuok gayud staff dinhi sa maong nga sibihanan, no, sa RMN Dipolog. Sa duha gyud sa AM, FM, BN. Okay. Dili na lang nato hisgutan ng staff, no, sa tanang mga sakop diri sa maong sibihanan. Puros na to ng mga amigo, amiga. Okay. Okay.
akong paghiyukbo, pagtahod kaninyong tanan. Sa atong spiritual gyud nga amahan, no? Ang gitalaga, no, sa Dios diri sa atong dapit ang atong obispo, no? Most Reverend Severo Keermali, sa tanang mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpagamahan din sa ato nga dapit. Dili na lang nato hinganlan. Okay, atong pagyupo kinilang tanan. Okay, o kininyo nga mga niaro, no, nag monitor sa live stream sa RMN Dipolog. Okay, akong pagyupo pagtahod kininyo. Okay, sa AM/FM yun na minaw sa radio, kaya akong pagyupo kininyo sa tanang suki yun ani, sa tanang mga sakop sa Catholic of Faith Defenders. Ug ato na pong i-appeal day ang Universal Pastor, no? Ang gitalaga sa Dios una, no? Ang una yung Universal Pastor. By the way, anong nama Universal Pastor? Okay. Kay doon na may hierarchy god sa katungdanan. Di ba? Pareha sa atong, bisan lang diri sa atong gamayng nasod sa Pilipinas, ang atong national head, national nga leader yun, ang presidente. Pero na ay mga subheads sa ubang mga dapit, no? Na ay mga gobernador sa ubang mga dapit, no? Subheads na, no? O na mayor sa syudad. Dayon sa barangay na apod kapitan. Doon ay hierarchy sa pangatungdanan, no? Dili na tupong, dili na parehas, no? Diha pa lang, no, bisan natong gobyerno yung nana. Doon ay hierarchy sa pangatungdanan. Pero kung ipangutanan nato diha sa pagkatao, isip binuhat sa Dios, walay labaw na to, tupong tatanan. Pero diha sa katungdanan, kinahanglan yun nga, dili yun natupong. Doon na yung hierarchy. Bisan diya sa atong edukasyon, sa DepEd, uy, dili man tupong o katungdanan, di ba? Mas labaw itong Secretary of Education. Diba na po yung mga subheads, mga superintendents, down to the principals. Di ba? Di ko kusuhito, wala akong guguriha. Pero doon ay hierarchies pangatungdanan. Ang ato pang Ginoo di kay baluana. Niya pagkadako siyang organization, dili lang organization so sa kadapit. Okay. Organization gyud nga pang universal. So pang universal doon na gyud kung doon ay national head god, doon ay international head. Kana yun na universal pastor. O dili man na kay gama-gama lang na to. Okay? Kung atong basahon ng Biblia, ligong basihanan na to, nga sa dihang taliabot na yung mukhayab si Kristo sa langit, no? Kay, moment to, no? Namatay siya, nagpanhaw, o ibalik og asa siya gikan niya. Kay wala pa man mahuman yung trabaho. Niyang personal nga trabaho nga gisangon sa amahan niya, nahuman niya. Di ba? Ningon mo gaito siya sa kamatayon niya sa krus, natapos na. Di ba? Personal niyang mission nga gitaha sa Dios Amahan, nahuman niya. Pero ang trabaho sa gingharian, wa pa niya mahuman. Di ba? Iya kining, mabitaw nagpili siya mga apostol nga iya magipili ang mga apostol tuod kay aron kung wala na siya dire ang iyang personal presence, no? Wala nang iyang personal presence na imo padayon sa gustos amahan nga ipasabwa gayud ang kingharian sa Dios. Kingharian sa Dios. Nagtukod siya sa iglesia, ipamili niya unang mga general ani mga apostol. No. Kunya ang pinakalabaw gyud bali ang presidente. Uy, di nun mabasa nun sa Biblia litra por litra. Nga sa mga apostol, sa mga general, nagpili siya presidente, pinakalabaw. No? Ang chief, no? Di nun mabasa litra por litra, pero anaay implied o masabot. Nasa unang yun, katong pagtukod ni Kristo sa iglesia, no?
Oh, katong nag-announce siya ni Pedro nga magtukod siya iglesia sa ibabaw sa bato. Oh, actually, no? Oh, kanang bato diha yun. Ang cornerstone ana si Kristo yun. Ingali mo, ingon mo nga, uy, si Pedro may gitudlo sa Katoliko Veritas. O, ang foundation. O, ang foundation. Sa pagtukod yun ni Kristo sa iglesia, kung maghisgot ang cornerstone, si Kristo, may gitudlo sa Biblia. Pero nga nung gitudlo sa Katoliko nga si Pedro ang foundation, no? Magtukod kay kagbalay, sa pangutan, unin mo ng mga mayong engineer na magtukod og balay. O, kay ang cornerstone mo tong sa ilalom. Pero pa ibabuan nagkanto ng foundation. Di ba? Si Kristo ang cornerstone. So, sayop ang mga igsoon natong dili Katoliko nga sa dihang si Pedro kuno may atong gihimong foundation, gitukuran sa iglesia. Nga nawa na si Kristo diha. No way! Ang gitudlo sa iglesia Katolika na anay cornerstone. Nya di pud mahitabo nga mawala ng cornerstone si Jesus Christ kay ang nag-commission biya ni Pedro si Kristo biya. Diba? Oh. Siya diyang pag-ingon niya ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Iglesia, kinatsila man na. Kubaron yun nato sa to ang pinulungan. Pagatukuron ko ang akong simbahan o katilingban. Nga kung basahon na tos unahan, gitawag po uging harian. No? Magatukod ako og usa ka gingharian nga matud pas Daniel 2:44 dili malumpag sa ato palikod. Ya mao lagi kay gingharian man na gyud labaw. Dili maitabong may labaw. Una nga kadto bitaw nga akong ka-discuss sa Facebook nga tupong ra kuno katungdanan ang mga apostol way labaw. I beg to disagree. Supak ko. Mumunggali na hinungdan nga nabahin-bahin ta agyan na nga mo atong mo refuse ta ba nga naagay hierarchies pang atong danan, no? Nganong mo refuse, nganong mo dumili man ta, nganong supakon man nato nga dihas pang atong danan dunay hierarchy, no? Kay aron pwede ta makabuot-buot og ato, di ba mo man ang tinuod, no? Kung walay pope, kung walay mga labaw na to, mga general na to, mga obispo, kung wala na sila, walay santo papa, di magbuot-buot ag ato, pwede ta maghimo-himog ato, di ba? Di ba? O man nagyoy ang tinuod hinungdan nganong musupak taan ng pagtulunan sa Katoliko nga diyas pangatong danan dunay hierarchy. Supak mo nya nagali mga sakop ninyo nga nagpamembro anang naay hierarchy. Nadang inyong mga sakop nga nas DepEd. Ay kung ina ka ng mga teacher na to puros na mga Katoliko diha. Napoy sa badista diha, napoy kanang born again diha, napoy CCF diha, di ba? Oh, supak mo anong hierarchy pero nganong ipamimbro man ninyo diha inyong mga sakop diha sa kahugpungan, establishment o mga organisasyon nga naay hierarchy. Ay kung ingna ka nang usa ka sa badistang maestra dihag maestro, di na siya mo respeto sa labaw niya nga Secretary of Education. Si Kristo pong di kibalo ana. Nagkahibalo siya nga pasagdan niya ang iyang simbahan, iyang iglesia diri sa yuta nga kung walay mga leader, walay hierarchies mga tungdanan, hibalo siyang makuyaig na. Kung ato lang yung gituman na nga protokol, di man ka magkabahin-bahin ba? Ito magkabahin-bahin. Anong magkabahin-bahin man ta nga? Ang atong labaw, santo papa man. Niingon to si Jeff Cavins, na hinumdum ko ni Jeff Cavins. Jeff Cavins. Kanas Jeff Cavins, background anak, no? Muna'y partner ni Scott Hahn niya itong program sa una makita na ko sa EWTN diya sa Global Television Catholic Network, EWTN. Akong i-advertise ng EWTN, no? Kay para na muna atong number 1 TV station. EWTN, Eternal World Television Network. Secondary ran ako ng mga TV nga, mga news lang. Ang akong pinaka number 1 TV gyud station, pinaka number 1 ang EWTN, no? Okay, atong ika-congratulate po mga Amerikanong Katoliko kay sila may naka-imbento na pinagi sa usa ka madre nga si Mother Angelica, no? Makita na to na itong cable na sa bulag sa Orient, suman siguro na bilin cable na to, no? Sa Orient Channel 63, no? Pero gitaparan po ng mga dili Katoliko na Iglesia ni Cristo,
sa pana kanang INC TV. Then na po siya sa barista na. Tigtan na ang pagkuha na ilang mga salita. Pero ang akong number one yun, siyempre ang akong tinuhuan. Nga nagtuo ko nga naagyod gitukod ni Kristo. Okay. O EWTN Channel 63 no, sa Orient Cable Dipolog. O ako cable sa uban nga station. No? Kana katong akong giingon niyo si Jeff Cavins, former Protestant minister. Katoliko gid siya actually sa sinugdanan. Pero na-convert siya sa evangelicalism. So, nahimo siyang protestante. Dugay siyang pastor sa protestante. Dugay siyang pastor sa protestante. Pero ako lang imubon ha, taas mga istorya sing kinabuhi. Kutloon lang ako katong mga statement niya pila ka buo sa dihang gi-interview siya ni Marcus Gruday sa kanang programa nga Journey Home. I-interview siya. Nganong na-convert siya. Kana po si Marcus Gruday, kanang host ng Journey Home, former Presbyterian minister po na. Dili na katoliko sa sinugdanan. Presbyterian minister na. Kana si Marcus Gruday, kanang guwapo dihang, dako. Makita niyo sa Journey Home program sa EWTN. Former Protestant na siya. Minister. Presbyterian. Unya ang instrumento nga nakabig siya, nakatoliko siya, former Protestant minister po kato si Scott Hahn. Irado kini Scott Hahn, naghagan mga libro. Ug mao na yung ipangbasa-basa galiron sa mga dili katoliko nga gusto nang magpa-convert sa katoliko. Kana mga libro ni Scott Hahn, Marcus Gruday, Jeff Cavins, Patrick Madrid. Si Patrick Madrid, cradle Catholic siya. Nagdako, gikan pagkabata, Katoliko siya. Dili siya convert. Sa Katoliko siya pagkabata, hangtod karon Katoliko. Maayong laki manalipod sa pagtuo. Nanay taga-adlaw yun nga radio program, no? Sa Relevant Radio dito sa Amerika. Patrick Madrid. So, ako magaling ipang-post ng iyang video diya sa akong Facebook, no? Akong Facebook, Silbert Adriatico Dundoyano, i-search niyo na, naarin nyo makita diha akong ipang-post ng ilang mga video, no? Si Scott Hahn, nga former Presbyterian minister, siyang nakabig siya, kato po ng iyang na-classmate magyuto niya gani, si Marcus Gruday, sa na instance man yun, natingala siya, nga si Scott Hahn na convert. Di iyang gipangita si Scott Hahn or iyang gihimamat, no, nangita sa gigayon nga magkakita sila ni na professor ng mga ini si Scott Hahn, no? Nakita gid sila og nag-istoryahan nay og na-convert og appeal si Marcus Gruday. Kanang host anang program sa Journey Home sa EWTN. Kanang Journey Home program mag-invite nag mga converts, no, gikan sa laing religion, ma-converts Katoliko, o interviewon na ng Journey Home program ni Marcus Gruday. So, mao na. Na-convert si Marcus Gruday, pinagi sa witness ni Scott Hahn, nga former Presbyterian minister po. Then, katong akong giingon niyo si Jeff Cavins, gusto na kukutloon niyang statement sa dihang gi-interview siya ni Marcus Gruday po, nga former Protestant minister. Ako na hinungduman, nag-ingon si, nganong na-convert ko siya sa Katoliko, usa sa iyang girason dito tungod kay gikapoy na siya og kanang naghimo sa iyang kaugalingon nga pope kuno leader. Kay iyang gi-analyze og maayo nga kay nagbalhin-balhin man to siya. Nga iyang gi-analyze nga ang iyang interpretation base ra gyud sa iyang pagsabot. Diba ito pa private. Private. Unsa iyang dugay gyud siyang Protestant minister. Kung unsa iyang nasabtan sa iyang pagtuon, pagbasa, mo na iyang tuhuan. Ito pa, mo na iyang number one. So, ang iyang mga interpretation mo ay priority, susama ra nga kunong gihimo niyang pope ang iyang kagalingon. Gikapoy na kuno siya, ana. Gikapoy na kuno siya sa kanabang sa posisyon ingon nga Santo Papa, although dili na niya wa na niya gitawag og Santo Papa na iyang posisyon, pero iyang gi-analyze sama ra man kuno nga gihimo niyang Santo Papa iyang kaugalingon, kaya ang iyang mga interpretation mo iyang gipalabi. Nisupak kuno siya sa katungdanan sa Santo Papa nga labaw na. Pero wa day ko kabantay
Sa dugay ng panahon nga, ako po dahil gikumpetensya ang akong kaugalingon sa Santo Papa. Nga naman, kaya nga ako mang pagsabot mo yung tuhuan. Di ba? Gikapoy na kuno siya sa pagkasanto Papa. Sa akong nasabtan, mura ba og gikapoy na siya anang mga style ron sa mga igsuon na to nga binigbasa sa Biblia on sinasabtan tukod ay grupo. O, di ba? O, kikapoy na kuno siya na nya dili ra ba magparehas, magsungi ra ba na i-baptist nga akong nahibawan pagkadaghang klases baptist. Ya gay ko kaila di lang nako hinganlan. Nibiya siya sa atong laing grupos baptist nganong nibiya man ka kay napog ko no interpretation nga para niya sa iyo. Wala naghimo po siya iya. Oh, baptist gyapon tawag. Ug naay interpretation nga mulahi siya di mo pareha sa ubang pastor, lain na pod himo na pug laing grupo. Oh. So, actually matag grupo ron sa pundok nga ma-organize nga naay ang iyang tingog mo ituhuan, mo na silbing pope nila. Bisag dili nila hinganlag pope, pero ang iyang gibuhat mo na siya pope. Kaya ang iyang mang tingog mo ituhuan, parehas atong kang Felix Manalo, INC. Ngalan yun ni Kristo may gigamit. Oh? Pero by the way, no, kung naminaw tong katong sabadista nga bag-urang na friend nako sa Facebook o sa kababae, hindi lang nako hinganlan, no. Nilimot ko sa tibok niya ngalan. Niingon siya nako ba nga veritas mo tuon man kung nga kanang Katoliko tukod ng Kristo. Wa ko kabantay permiro ba binako Kristo nga Kristo yung tinuod. Ang iya diing pusabot Kristong puiki day kay si Kristo nagisgot mapud og false Christ diya sa Matthew 24 ba to, no? Nga naay mga false Christ, no? Dili genuine nga Kristo ba? May galing gis mo liter ang Kristo. Oh. Nagtuo kuno siya nga Kristo kuno ang gatukod sa Katoliko pero dili Kristong genuine. Fake. Una yung akusasyon. Dugay ko kasabot tayo kay na pag-reason ako basa, wala ko sabtag ayo, medyo wakay ko kakuha siyang pasabot niya. Subli na ako basa, nakasabot na ko. Kaya natingala bitaw ko pirmero nga yung sigtukod ko ng Kristo niya, sa barista siya. Pag ayo na ko basa, nakasabot mo day ko siyang pasabot nga, piking Kristo day ang ipasabot sa Founders Katoliko. Munang hing reply ko nga, kung sa may imong basihanan anak. Sa may imong basihanan. Kaya kung naagay kayong conclusion, naagay kay basis anak. Dili pwede na nga mo conclude ka nga wala kay basihanan. No? Sa argumentation pa, gitawag nag-fallacy. No? Fallacy. Kung mo conclude ka diretso nga wala kay basis anak. No? Kanang gitawag, kanang giingon a conclusion without premise is fallacy. Di ba mo na sa argumentation? Mo diretso lang kag conclusion nga wala kay gipasiunang basis. Di ba? Napagay na premise 1, premise 2, ay conclusion. Di ba? Oh. So, mo nang nitubag mong galinto siya, unsa may imong premise? Akong ipasabot sa iya. Unsa may imong gibasihan nga piking Kristo ang Founders Katoliko. So mo nang nagsugod-sugod din sa discuss sa mga pagtulunan nga sayop ko no infant baptism sayop na sa pa. Pero akong ginahinay tubag to. Akong gi-reply nga dili taw na sayop na. Gani o gayon nagtuon mo na correct. Nga ang bunyag api lang bata dili lang kay dagko lang bunyagan. O man nagitulo ni Kristo og mga apostol nga dagko ray bunyagan. Wrong interpretation lang. Akalang interpretation lang mo'y nagtukmod sa kadaghanan nganong moingon sila supak sila bunyag sa bata, no? Ako ang gi-explain na diha, no? Hasta po ng immersion. Okay, sa history di man kay immersion na may paagis bunyag. Tulo na immersion, sprinkling o pouring. Nya ang ila sprinkling ra kay ang meaning kuno sa baptiso nga Greek immersion. Pero kanang immersion diha nga nagigamit sa pulong baptiso dili man gud na siya paagi ra gyud ang ipasabot ana. Na ay meaning anang immersion nga kanang gitawag og spiritual meaning. Ang spiritual meaning anang immersion dili na paagi kanang ilubong o ipadaplin o kalimtan ang atong mga kasalanan. Ito pa itsapuira ba? Kung mahimo di nato usbon. Muna meaning anang immersion, ilubong ang atong mga kasalanan, i-immerse.
Kay kung sabto nimo na siya nga paagi ra gyud, di ka magkadimao ana. Kung kayohon nimo magkalanrakas, maglibog-libog yung inigbasa nimo Biblia. Kaya nga naman, kung immersion ra gyud nga paagi imong pasabot anang bautismo, supako nimo ng buo og sprinkling, unsaon nimo pag-harmonize atong bunyag ni Saulo nga nahimong San Pablo? Kung ako malimot, buhat 9 na. Buhat 9, 17, 18. Nga si Saulo nga nahimong San Pablo, gibunyagan siya ni Ananias sulod sa balay. Gatindog pag yun. Saan ninyo pag-harmonize ana nga gi-immerse siya, pagbunyag, pagbautismo. Basahan niyo. Buhat 9, City hangtod sa buhat 9, 17 hangtod 18. Si Saulo nga nahimong San Pablo gibautismuhan o gibunyagan ni Ananias sulod sa balay gatindog. Unsaon man ninyo pag-ingon nga gi-immerse si San Pablo atong iyang bunyag? Gatindog ha. Ang duol ana kung mag-speculate either gibubuan siya or gisabligan. Ayaw tong immerse, gatindog, di ba? Kana lang, no? Pero ang detalye maibaw na ninyo kung kayo, kung kanunay mo makig-discuss no, sa mga Catholic faith defenders nga kahibalo. Ako yung inyong kahibalo ha, kaya di mapunta ng Catholic faith defenders nga kahibalo yun, no? Ako gani, di ko kaingon nga kahibalo yun ko, kaya daghan pa kung mahibaw no? Maisahan gali ko usahay anang magdebate nga kutlo-kutluan kog referensya nga wa kong kabasa. gi out of context di ko kaingon nga di ko ka definitely reply kay ako kabasa sa reference, no? Kay lisod mo gunang mo kutlo lang og kana bang usa ra ka sentence duha ba. Dayon ang explanation wa na to mabasa. Pagka lisod ana wa ta kibalog yun sa paglubag ba. So mo na nga usahay mayon ko nga ako maghaka-haka lang po tubag, no? Dili ko sigurado sa kung tubag yun, basta kay wa ko kabasa sa reference, no? So, mao na, no? Kay nindot magug makabasa ta sa reference nga gigamit kay maka-objective magyutag tubag, no? Kay mahibaw-an man nato ang gipasabot gyud sa author. Di kay kutlo-kutloon ra gud nimo ang part, mahimo man ang tuison pagka daghan ana, no? Pagkadaghan na sa mga pastor sa barista, daghan yung kong nabantayan, kutlog reference katoliko pero i-out of context ang tibok message. Na ipalutaw ang katoliko na gi-atakis kardinal. Iyang libro. So nawa na ko igong panahon, ako nang ipadayon sa sunod, no? Nganong gikinahanglan ang magisterium. Kung gusto ta magkausa sa relihiyon, no? Si kuan pa gikapoy nako og Santo Papa sa kung galingon mo nang usa na lang Santo Papa kanang naa sa Roma. Okay, ako nang kumatud-an nga mo na original Santo Papa, no? Okay. So hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Pagtibayin ang samahan. Dahil tayo, ang tibay ng loob ng isang buong bansa. Tanduay Rock, higit 165 years nang sumasaludo sa mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knock out ang bakterya.